the English Duha translation. ka pinulungan diha sa English nga pagkahubad. But in the original language, Sa orihinal nga pinulungan, it is inseparable. It is inseparable. o dili siya pwede bulagon. Because these two words, grace and truth, Ito kay kining duha ka pinulungan, grasya o kamatuoran, follows a singular Greek verb tungod kay nagdala kini sa usa ka Griko nga usa lamang ka pinulungan. for came. Ngadto kaniya. So grace and truth came through Jesus Christ. Ang grasya ug ang kamatuoran nagaabot pinaagi kang Ginoong Hesus. Grace and truth represents one thing. Ang grasya ug kamatuoran usa lamang kini kabutan. Grace and truth represents Jesus Christ. Ang grasya ug kamatuoran nagarepresent mahitungod kay Ginoong Hesus. Jesus Christ represents truth. Si Ginoong Hesus nagarepresent mahitungod sa kamatuoran. Jesus Christ represents grace. Si Ginoong Hesus nagarepresent sa grasya. And the Bible tells us